May gabi kanyang tanan mga kaigsuonan, and then anihan usab kita karon sa tuang sinimana nga programa nga ato ang gitawag og pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then ania kita karon sa ikatulo nga Domingo sa Kwaresma, Cycle C. Ang ato ang Ebanghelyo, ato ang pagkutloon gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa 9. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaw sa pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Niadtong higayuna, may mga tao dito nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa uban nga Galileanhon? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. May tungod ni adtong 18 nga nangamatay didto sa Siluam kay natumpagan sa tore. Gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kay sa tanang molupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Hesus kanila nining maong sambingay. May usa ka tawo nga may kahoy igira diha sa iyang parasan, miadto siya aron pagpangita og bunga niini. Apan wala siya'y nakaplagan. Busa mingon siya sa iyang hardinero, "Tan-awa ra, tulo na karon ka tuig na nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining maong kahoya. Apan wala gayon ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta." Apan ang hardinero mitubag, "Pasagdi una, sir, bisan ining tuiga na lamang, kay akong libutan og kubkob ang punuan ug unya akong abonuhan. Kung mamubunga kini sa sunod tuig, maayo, apan kung dili, ipaputol kini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Maayong gabi kaniyong tanan mga kaigsuonan. Hastang kagubot ra ba karon sa ato ang nasod sa Pilipinas kay baw na mo ana nga isyu, dili ba? Dili lang ta modwell ni ana, apan sanglit kay pamalandong man kini sa Ebanghelyo, ari lang ta sa pulong sa Dios aron sad magiyahan ta unsa po'y angayan natong buhaton sa atong kinabuhi. Taliwala aning kagubot sa atong nasod, taliwala niining kasaba sa atong nasod na usahay magkatuad-tuali na malibog na ta asay tinuod o asay sayop. Pero ang pulong sa Dios magsulti kanunay sa kamatuoran.
ang pulong sa Dios, mutudlo kanunay unsa ang tinuod nga mensahe sa kinabuhi sa kada usa kanato. And then sa ako nang gikaingon, dili ta magpakawala sa ato ang attention and focus tungod sa mga panghitabo sa ato karong palibot. Niata sa panahon sa Kwaresma. Ikatulo na Domingo sa Kwaresma. And then, kung ato nga tanawon, balik lantaw-lanta sa mga ebanghelyo nga ato ang napamalandungan, sulod ni Kwaresma, sa miagi, sa unang Domingo sa Kwaresma, na malandong kita sa giingon tentasyon naghimo sa yawa batok kang Kristo atuan na siyang napamalandungan. Nya sa miagi usab nga Domingo ato pong napamalandungan ang mahimayaon nga pagkausab sa dagway ni Kristo na maong gitawag the story of the transfiguration. Ato na sana siyang natagaan og pamalandong. Karong sang adlaw ato asadrong pamalandungan ang matawag nato og mensahe. Matod pa ni Kristo nga hinulsuli og biyai ang inyong mga sala. And then duha ka matawag nato og hitabo nga gisaysay sa ebanghelyo na diin usab makahatag kanato og laom nga pamalandong ang mensahe nga mingon hinulsuli og biyai ang inyong mga sala. And that's the call of the season of Lent, the call of repentance. Pagpangayo o pasaylo, pagbasol sa atong mga sala. And then, ang una nga hitabo nga gisaysay sa ebanghelyo, ang kadtong nahitabo nga diin ang mga matawag nato taga Galilea nga gipamatay ni Poncio Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Wala inuon gisaysay o ngano nga gipatay sila ni Poncio Pilato. Og ang ikaduha gisaysay usab diri kadto sa nga ang tore didto sa Siloam nga natumpag og mga dihasay namatay. Matod pa sa ebanghelyo 18 kabuok ang nangamatay. And then nindot kaayo ang gipangutana ni Kristo ngadto siyang mga tinun-an og mingon. Nagtuo ba kamo nga kining gipangpatay og biktima sa natumpag nga tore mas makasasala sila kay kaninyo kay sila nahimong biktima? Gitubag ni Kristo dili. Klaro kaayo nga pagkatubag ni Kristo. Pero kung imo na siyang tan-awan, mao ni ginaingon dunay mga panghitabo sa atong kinabuhi nga dili nato kontrolado. Kanang gitawag og mga kalamidad nga mahitabo sa ato ang kinabuhi. Kanang giingon mga untoward incident, maaksidente sama pananglit sa matawag nato og bagyo, linog o mga kanang dinagko nga ingon tsunami o mga matumpag na matawag nato mga building o uban pa o mao kini muna ginaingon kining tanan manghitabo gayon dili ni nato kontrolado. Wa sa tamasayod kano sa ni mahitabo. Sa ato pa, wa na magpasabot na kini gipadala sa Dios aron pagsilot sa tao. Klaro kayo na sa pag-abot ni Kristo. Wala ko muanhi aron pagsilot kaninyo apan aron
pagluwas kaninyo. Klaro na. Kaluwasan ang pag-abot ni Kristo. Mauna, kini di ang mga pangitabo, mahitabo gayon. Mauni ang gitawag nato og panawagan. Out of our control. Wa tay control niini. Ug mahitabo gayon kini. Mauna nga ang mensahe sa kang Kristo moingon nga be ready. Kinahanglan andam og tagana kita. If ever mahitabo gyud kining mga kalamidad, apan wa na magpasabot nga ang Dios maoy nagpadala ni ana aron usab kita silutan. Basin unyag, mas makasasala pa kita kaysa mga nabiktima. Mauna nga usahay ra ba, we have always the misconception na kung ugaling dunay kalamidad nga may tabo sa usa ka lugar, ato dahil ng tagaan og interpretasyon nga gisilutan sila sa Dios. Dili na maoy pagtulunan ni Kristo. Giklaro gina ni Kristo. Nagpasabot ba kini nga mas makasasala sila kadto mga biktima kay kaninyo? Si Kristo mingon, dili sa ato pa. Kini di ang mga kalamidad, kining mga pangitabo nga usahay mahimo kitang biktima is a call for repentance. What does it mean? Sa ato pa, we have always to be ready. Kinahanglan nga andam og tagana kita kanunay nga makapangayo pasaylo ngadto sa Dios kay we are all sinners. Ang mga nabiktima o kita patas, we are all sinners. Ang nahitabo kanila pwede sa mahitabo diri kanato. Mauna gipanawagan labi na ining panahon sa Kwaresma ang giingon sa Ebanghelyo, paghinulsol o biyae ang imong mga sala. Ikaduha, kining giingon sa Ebanghelyo nga sambingay nga kahoy nga igira. Dili ba nagiskot ang Ebanghelyo sa maong kahoy nga igira nga tulo na katuig ang agyan nagbalik-balik. Apayn iyang nabantayan nga wala gayoy bunga maong kahoy. Very symbolic, tulo na katuig. Kung ato ng symbolic, ato ng dalhon sa kinabuhi ni Kristo, tulo katuig si Kristo naghimo sa iyang public ministry. Tulo siya katuig nga nagsangyaw, naghimog milagro para sa pagpasabot sa mensahe sa Dios. Apan wa na magpasabot. Nahuman sa iyang public ministry, pagsangyaw sa maayong na pagtulunan, paghimo og mga milagro, wa na magpasabot nga automatic dunay immediate result. Dili ba? Sumagod karon 2,000 years ago, naagihapoy mga tao nga wala mo tuo kaniya. Naagihapoy mga tao nga gingon, atheist, pagano, wala mo tuo Ginoo, kaig mga ulo, wala magsubay, gihapon ang ilang kinabuhi diha sa kabubuton sa Dios. In spite of the 3 years public ministry ni Kristo. In spite sa iyang mga milagro, in spite sa iyang mga maayong pagtulunan, pero naagya po'y nagpabilin nga mga gahi ug ulo. Dili ba mga kaigsunan? Apayn ang Ebanghelyo miingon. Di lang sa nato putlon ang hardinero ng hangyo.
og miingon, tagai kog usa ka tuig, ako ning atimanon. Ako ni matawag nato og libutan og kubkuban ang punuan og unya akong abunuan. Kung sulod sa usa ka tuig, wala gihapon kini bunga, atong putlon ang maong kahoy nga igera. Sa ato pa, tagai og usa ka tuig, ako ning atimanon. Naghulagway usab kini sa kadako sa kataas sa kalawom sa pasensya sa Dios diri kanato. Ang Dios mohatag sa tanang kahigayunan aron kita makapangayog, pasaylo, maghinulsol sa atong mga sala. All opportunities are given to us. For example, ako na ninggi paambit nga mensahe sa kadausa kaninyo. We have 5 external senses. Kay bawta, ang last external sense na kuhaon diri kanato is the sense of hearing. Dili ba? Bisag nagkumatos ang tao, pero basta buhi pa ang tao, ang iyang sense of hearing naalang gihapon. Makadungog siya og sa ngalan sa kasing-kasing sa kadausa kanato, we can always communicate to the Lord. Sa ato pa, gikuha ang sense of last na kuhaon ang sense of hearing aron paghatag nato kahigayunan to communicate to the Lord not by mouth but by heart. Aron matagaan kita og kahigayunan sa paghinulsol, pagbiya sa atoang mga sala. Dili ba, mga kaigsunan? Apan, ayaw kalimti ng Ebanghelyo mingon, sulod sa usa ka tuig. Dunay limit, dili forever. Sa ato pa, kung ang tao magpabilin sa iyang pagkagahi og ulo, maabtan sa kamatayon, ang tao manubag at ubangan sa Dios in the name of justice. Unsay buot ako ipasabot in the name of justice? Kung dautan ka, maitsa ka sa kalayo sa imperno. Kung maayo ka, matagamtaman nimo ang kalipay nga way katapusan uban sa Dios. Mao di ay nabisan sa panaw sa atong kinabuhi, dunay kamatayon. Dili ba? Dunay katapusan. Ang atong kinabuhi sa kalibutan matapos sa kamatayon. And then, inigabot sa kamatayon, we will be judged according to what we have done. And then, the doorway to heaven will start. If you are righteous, you will be rewarded. If you are wicked, you will be punished. That is in the name of justice. Sa ato pa, kung atong tan-awon ang mensahe sa ato ang Ebanghelyo karon, nanawagan kini sa paghinulsol, pagbiya sa atoang mga sala. Ug ang ato usab na tuig sa Jubilee year, miingon, we are the pilgrims of hope. Hope, paglaom. Paglaom na unta kita makasulod sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. Paglaom na unta
kita makabaton og grasya sa atoang panaw sa kinabuhi aron kita makatagamtam o makapuyo sa langit. Dili ba mga kaigsunan? And then, ang panawagan sa Ebanghelyo, paghinulsol o biyai ang imong mga sala. Mausab kini ang tubag sa panawagan sa lain na Ebanghelyo nga mingon. We are called to be perfect as our Heavenly Father is perfect. Di man pwede nga masulod na sa langit nga di nato makabot ang matawag nato kinatibuk-an sa ato ang pagkabalaan. Ato ning dalhon sa ato ang pamalandong ning ikatulo nga Domingo sulod sa Kwaresma cycle C, panawagan sa paghinulsol, pagbiya sa ato ang mga sala. And then, kuyugi ko sa paglitok o mga pag-ampo para sa mga masakiton. Among langitong Amahan, panalangini ganunay among mga kaigsuonan nga mga masakiton. Na unta mamaayo na silang tagsa-tagsa ka mga balatian o silang tagsa-tagsa ka mga sakit. Amo sa ipadangat ang amo sa pag-ampo sa nagatiman kanina. Na naunta kanunay ang gugma pagatiman sa mga masakiton. Pasinsya aron paglahutay silang pag-atiman. Kining tanan among gituboy nga ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan, anilang sa takutob. Unda magkita na punta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi sa atuang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Na kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga naguban kaninyo niining atuang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay.